Transmission lines o major water pipes sa Metro Cebu Water District o MCWD nibuto tungod sa kakusog sa pressure sa tubig sa Puro 4 Upper Kamputhaw, Dakbayan sa Subo. Dili mo menos sa tulo ka mga balay, lakip na ang yuta nga giturukan sa mga balay, ang nagusbat human na igo sa bulog sa tubig. Samtang mukapi na sa usa ka libo ka mga households ang way aga sa tubig tungod sa water interruption nunot sa nahitabo. Aniya ang report. Sa mga video nga kuha sa mga mulupyo, makita ang hilabihan kakusog nga pagsirit sa tubig gikan sa nabuslot nga transmission line sa MCWD. Ang transmission line mao ang kinadak-an o major pipe sa water utility diin nagkakabit usab ang ubang mga tubo nga magdala og tubig ngadto sa kabalayan. Alas 2:30 sa kadlawon kini nahitabo og matod sa mga mulupyo nakadungog sila og buto. Dayon nabuswang ang tubig. Ang mga balay nga naigo murag giagian og bagyo nga nisangpot sa pagkagusbat nini. Tulo ka mga balay nga gipanag-iyan ni Hazel Lim ang nagrabihan diin tanan nila mga butang nangadaot. Naglakip kini sa mga ref, telebisyon ug uban pa nga anaa sa sulod sa balay. May na lang kay White Town nga nagpuyo nini sukad pa sa pag-igo sa bagyong Odette. Nakadungog buto. Nabuto di siya. Buto? Buto. Abi na ko naikuan ba? Pagbuto, buhagay ang tubig. Buhagay ang tubig. Naabot ito dapit sa pila ka meter. Kani, pila ka metros ka na, apila ka na. Apila buak sa na. Apil usab sa nangagusbat ang bintana o pultahan nga bildo sa may struktura sa ilang mga silingan. Nahadlok usab sila kay nagusbat ang riprap sa dapit ug nalungag ang yuta nga nagbutang kanila sa peligro. Usa lang nis mga struktura nga naigo sa pressure sa tubig. Daghan pa mga mahalong butang diri, TV, ref ug uban pa. Okay, si Ma'am Hazel, pila gyud damage nga imuhang bana-bana sa imong property? Milyon din ang apil. Pila inyong singlon sa MC? Ako siya paningan ni mga 10 milyon. Daan naman damage sa itong hadublock. Katong kuan ako, riprap. Ansaw man ako na pag-riprap na, mahal man ako pag-riprap na. Matod ni Minerva Herodias, ang tigpamaba sa MCWD nga sa naandan, ang groundwater source ang ipaagi sa transmission line apan nunod sa pagsugod na sa operasyon sa Lusaran Water Facility. Mauna kini ang gigamit. Kato siya nga line, di man sa to siya kabag-uhan gyud kaayo nga line, dugay-dugay na sa to siya nga gigamit ug wala gyud ni siya naanad nga naa siya bugat nga pressure nga moagi kay for so long hinay gyud na ang pressure diha sa may Kamputhaw area. Giklaro nini nga aksidente ang nahitabo apan gipaningkamutan nila nga madali ang pagtrabaho. Mukapin sa usa ka libo ka mga households ang napiktuhan apan buot masiguro sa MCWD nga luwas ang pagpalik sa supply sa tubig. Gihupay usab ni Herodias ang kabalaka sa mga konsumidor nga basin ipakang kini sa ilang bayranan sa tubig. Sumapa nga abagahon kini tanan sa MCWD. Taga ilang gamay nga lugway, usa mo balik ang inyong tubig kay unlike kuryente nga pag on nimo sa switch ni dagan ang power supply, ang water kinahanglan pa ta mag-build up og pressure para makaabot sa inyong kabalayan. But rest assured we are doing our best nga mahuman gyud ni siya as soon as possible. Samtang i-assist sa MCWD ang nagusbat nga propiedad ug andam sila nga mohatag sa makatarunganon nga computation base sa naguba nga mga butang. Sa gipangayong 10 million pesos nga danyo sa tagiya sa mga balay, mao kini ang tubag sa MCWD. Ang ilang ipabayad daw is 10 million pesos. It is not for me to say nga mao gyud na no nga ang amount maghuwat lang ta sa assessment sa atong legal team. Kauban si Ron Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.